adlaw nga tanan. Mataming siya mo nga isko. So yan yung mga Philippines pala. Ikaw man ang Mura magdani. Sudlo ganito ninyong balay tawatan. Kay ako ang labing kalamayon na makaluluoy na makasasala. Tungod ng santos iyamot na pagpasakit. Tanawa ang akong kalag sa mga matang may lugon. Ug ang tanan kalag sa purgatorio. Tungod sa makasakit o kapaitan sa Diyos niya nga inahan. Inahan nga maluluoy iyamot sa dalangpanan sa makasasala. Tubusan mo ako sa kamatuon na kasakit sa akong mga sala. Luwason mo ang mga kalag sa purgatorio, labi na ang kalag ni Virgin. Pagaan mo siya sa imaya sa isaag sa kanya sa kahulayan. Amen. Orasyon sa unang adlaw. Manunubos ko, ugma sa kalag o iyamot nga kasakit, o pagpailog nga gilansang kanimo ni Anang Cruz. Palabhasan mo ang akong mga kalag, sa langsang sa santos nga kahadlok kanimo. Ug agakon mo ako sa dalan sa Dios nun nga mga sugo. Naghapa ako sa imong mga tiil. Nagasimba ako kanimo matamis o iyamot nga Hesus. Tungod sa kasakit nga gibati sa imong masulog-on nga inahan. Nangamuyo ako nga luwason mo na ang mga kalag sa purgatorio, labi na ang kalag ni Libertine sa makasakitan. Ug dad-on mo sila sa pahulayan nga walay katapusan. Amen. Ama namo na ka sa mga langit pagdaygod na imong ngalan. Mawad ka namo imong gingharian. Matuman ning pagbuot ni sinuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya nga Panginoong Diyos na kami. Narani ka sa mga babae nga tanan lahan ng mga nabunga sa tiyan mga sis. Santa Maria inang sa Iglesia. Dahil samahan sa anak sa Diyos sa Espiritu Santo. Orasyon sa ikaduha ka adlaw. Ukamot sa mamamawi